Tagum na mao ang Queen of Apostles College Seminary. Adunay ipahigayon ang mga exposure o mga pagsinati sa kanintang o kinabuhi sa Home for the Street and Abandoned Children. Ug ang usa mao ang Home for the Aged. Sa akong pagpakihinabi sa pipila sa ilaha, adunay mga bata o mga tigulang na uhaw sa paghigugma o pag-amuma sa tinuod nilang mga gumikanan o mga anak. Maayo na lang kay adunay mga tao o organisasyon na maoy bisagop kanila sa dihang iuhaw sila sa paghigugma o pag-amuma. Kaniadto usab nanaap ako sa pre-college sa mao gihapon